Usa ka motorela driver ang naaktuhan sa mga personay sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kon Clenro samtang naglabay og basura sa usa ka bakanteng luna sa uptown area sa syudad. Clenro nagpasidaan sang late moabot sa 5,000 pesos ang multa sa mga malapason. Ani report. Martes sa gabi, nakurat ang usa ka motorela driver human gidakop sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Environment and Natural Resources Office kun Clenro. Human siya maaktuhang illegal nga naglabay og basura. Dakpan sa akto ang driver nga nagdamok og basura sa bakanteng luna sa SM Bypass Road nga sakop sa Barangay Carmen ning syudad. Gilayong giisyuhan og ordinance violation receipt among driver tungod sa kalapasan niini sa Proper Waste Management Ordinance sa syudad. Ingon na siya nga, abi ko nun niyag pwede ra. Nganong wala man mo nagilabay dito sa imong balay nga na imong basurahan. Nganong diha man ka sa open space. 5,000 pesos ang multa alang sa first offense sa illegal nga paglabay og basura sa dili designated areas. Adlaw Miyerkules atol sa People's Day sa City Hall, miduaw among driver og mihangyo sa iyang violation. Apan wala kini tuguti sa Clenro aron maghatod og mensahe sa katawhan. Kami napulan na tungod kay bisang asa sa atong lugar na daghan nga pang labay silang basura bisang asa. Kini nga lugar mga kapuso usa ka pribadong luna. Apan karon makita nato nahimo ng labayanan og basura. Butang nga gikasuko gayod sa Clenro. Busa matod sa ahensya magpadayon ang ilang mga operasyon nga pagahimuon aron pagadakpon gayod ang mga individual o grupo nga naga-illegal nga galabay og basura dinhing dapita. Nanawagan ang Clenro sa mga Cagayanon kung galing adunay mamatikdan nga individual o grupo nga gahimo sa illegal nga pagdamok og basura, gilayong isumbong sa ilang buhatan aron maaksyonan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.